man mi ma'am, nananghid gani mi sa imo ma'am no. Dili man musugot akong mga igsuon. Grabe naman. Nga naman po di siya musugot. Grabe, wala tayong mahimo no. Kay Wala man mi nagtat sa imong yuta ma'am. Nana lang gani mi diri sa kalsada, nananghid pud mi sa barangay. Okay ra man pud ang barangay. ang barangay dili man na may tag-iya. Kani Mao gani kalsada man ni ma'am. dili man ta maglalis. Buki ko! Lingaw kay ko nga video no kay makarelate ko. Sila sa kalsada na ninda. Nananghid daw sila sa usa ka igsuon katong kastorya. And then ana atong usa ka igsuon nga wala daw musugot ang iyahang ubang igsuon. Mao na ang more iyang gibadlo nga dili didto. Nganong di mamusugot? Kibaw na ko say problema. Lima ka na di siya musugot nga di musugot sila. Nananghid daw sila sa barangay and nisugot daw. Ako karon sad, ako po nahimong problema. But hear me out. Una, sawa pa ko magpuyo dire, magbisita-bisita lang ko. Napa ni gate kung balay. No. Pagpuyo na namo dire, since akong mga igsoon to naman sa gawas, papili kong papa kung unsa akong paliton nga sakyanan kay di man nila magamit pirmi, auto ba o ang pick up. Ipili ko sa auto kay para maso dire. Karon among silingan kay murag twice a year mo ari. Ang amo ang motor, para na ko i-park diha sa sidewalk mismo, dili silang property. Dili na mo konekta ang problema sa video o sa kung sitwasyon karon. Kaya akong motor, ako apong atbang sa silingan, pick up po din lang sa kinan. Simod sa pick up, nagyod sa kalsada mismo kay taas ba ng pick up. Yan na ni na akong sa kinan dire, sakto ra ko ang pick up na dire mulapas. So, kung ako ibutang akong motor dire, may kukos mga muagi kay na may kasiwildaan niya ako bidyong parkingan sa atubangan. So ako iabanti sa silingan kay para dili double park. Mo ni ang nasa balaod guys. Mo ni nasa balaod. Ato ang property line, wala na mahunong imong rights diha sa property line. Kay kaning atubangan mo na imuhang right of way ba para sud og gawas. Isa pa tuod og kausar sila sa usa ka tuig nga moari. Sa lagya po nako. Let's be clear on that. Pero mangutana ka, kibawan lagi ka nga sayop kang anong mo parking pa man jud ka diha. Diri sa among subdivision, dugay na kini nga issue nga ang mga sakyanan ipang parking sa gawas. Kasi ubang balay nga gilukop na gyud to tanan nilang property nga wala na ipang parking. Ang ilang sakyanan murag ilang yung gipasalig nga pwede ra sa gawas. Gihimong sala or unsa. Unfortunately, again, sayop niya. Nidula lang ko ba? No? Marana ba? To be honest, you perfectly honest niya. Murag nidula lang ko. Kana mga sakyanan halos katunga sa usa ka lane kay gihurot mga na nila. Di pa bang motor igo ra na ko iatras? And again, sayop gyapon. No? I'm aware enough nga pwede mo ko magpakahiro. Like, bahala mo diha. Basta ako ra gigampanan akong role nga ari ra ko sa akong property. Bahala na mo diha magparking mo diha tungas kalsada. Ano angay sunon gyud ay mo parehan ako. Tubahin atong sa video. Bawal jud kay to kinang negosyo naman ka dito, ma'am. Di pa jud ka musugot nga di sila musugot. Kagrabe oy. May maning ako. G segundos ra mes kinabuhi sa akong silingan. Ay inyo ha ma'am, grabe gatent mamo diha ma'am, ganegosyo mamo ma'am. Nananghid daw sila sa barangay niya gisugtan. Di sada mao ma'am. Unsa man ang barangay? Ang barangay madam, managers na dili na sila nagapanag-iya sa kalsada. Am sa cases nga magpisa-pista no nya na mga seller diha sa kalsada. Okay ra na siya kung nisugot ang tag-iya sa inyong gibabagan. Og dili wa di mo mahimo di na pwede nga di ka musugot nga di sila musugot. Dire na ang final conclusion guys. Atong i-equate ang usa ka environment panalitan subdivision. Okay, daghan kay subdivision man nga inani mao sa ni problema. Magparking sa gawas perting daghan na ay kun ninyo kunha nga wa mo kay bawa na. No. Let's say environment kung asa ka community is i-equate nato sa gobyerno. Since huyang man ang implementasyon aning diri sa babaw palang daan. Para nagnahinoy lisensya ang magunahuna nga pwede sad siya mulabag sa rules. Unfortunately, usa ko ana, I'm sorry silingan. Once a year daw ka mo ari silingan. Ako nga nga impact. Kung stricto lang jud kayo ang implementasyon sa gobyerno,
walay mindset nga musuksok ana nga pwede ready ay pwede ready ay. We can't expect an individual to follow a rule if the system itself tolerates breaking the rule. Dili ni tira sa huwa ha. Kasabot ra sad ko. Dagha kay subdivision nga inani. Wala ko kibaw ko unsay paagya ni. Mo na mga ate sa video magdungan tag bangayog pasaylo no magpag-pack up mo sa inyong tent and akong i-atras og 10 seconds ang ako ang motorcycle ha. Kamo diha pag-impake na mo hipusan na lang tent diha. Murag di wa na mamaog yun ang inyo hapud sad gyud ginigusyo maguna. Ha? Sige. Dagan salamat. Sige! Buki ko!